first tier of the Erawan Waterfalls. Nindot siya kay daghang tubig kaysa katong pag last time na ako day ari. Okay. And there's plenty of fish. Okay, where are they? Downstream. Kadjut yan ha. Sige, yan. Mauna ni sa ang first level. Daghan jud siya tubig kaysa kay katong last na ko pag-ari. Asa ko muling kadjut? Dira yan. Kana diha. Sige kay apilon si kani. Video. Yes. Video. Na si iyo tasyo ay. Mapituhan ka diha iyo do. Na, patay ka diyan. Bahala na si iyo oy. Okay, yan na. Hi, sir.